Sa ngalan sa mahanug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mayong buntag natong tanan. Adlawng Domingo, daygo nato ang Dios nining paghalad nato sa santos nga misa ug atong ipadangat kaniya ang atong mga intensyon, ingon man ang atong pagpasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Ug aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamaturan, nagatultol ka namo nga nahakang Kristo, himuang ang mga nagasunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug gahari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Hinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug anghel, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mubalik didto, kundili mupatubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini, ug kahatagag binhi ang magpupugas, ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab, dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumano niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag og mabungahong ani. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag og mabungahong ani. Kiduaw nimo ang yuta, ug imo kining kibubuan. Imo kining kiabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios, og imong giandam ang binhi. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta, kibubuan mo ang iyang mga tudling, kidugmok mo ang iyang mga bukod, gihumok mo kini sa makusog nga ulan. Kipanalanginan mo ang iyang abot.
sa imo manghihat ako kaayo ug ang imong mga dalan nagasugwak sa abundang ani ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini ug ang kalipay nagatugob sa kabungturan. Ang kaumahan na puno sa panon sa kahayupan ug ang mga lukot gihabulan sa mga danon nakasinggit sila ug nag-awit sa kalipay. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta muhatag og mabungahong ani. Hinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Giisip ko nga ang atong pag-antos ni ining panahona, dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot ni ini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayud ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunoton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit ingon sa babae nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nag-agulo, kundili lakip nga nagbaton na sa espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Samtang nagpaabot kita, kun kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios, ug kanusa luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Niya ng adlaw mibiya sa Jesus sa balay, ug miadto sa daplin sa lanaw, ug milingkod siya digto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya, ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan, ug milingkod samtang ang mga tawo digto nagbarug sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini digto mahulog sa agianan, ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon, ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta nini. Apan, pagsubang na sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom, ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi digto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay ug taggatos, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagkatluan. Ug miingon si Jesus, busa pamati kamo kun kamo dunay dalunggan. Unya ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, nganong maggamit ka magsambingay inigsulti mo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingarian sa langit, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya, dugangan pa, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan, ang tao nga walay nahut, kuhaon pagayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga naggamit ako og mga sambingay kun magsulti kanila. Kay nagtan-aw sila, apan dili makakita, ug namati sila, apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isaías. Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita. Ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa pamati kamo ug sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe,
mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog digto sa agianan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas digto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, mao ang mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga panglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog dapit sa mga sampinit, mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia, ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe, ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas digto sa maayong yuta, mao ang mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila. May mamungag tagatos, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Adunay linya sa awit panahon sa Pasko nga nagkanayon. Do you see what I see? Do you hear what I hear? Ug nga gisaway ni Kristo ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseo sa pag-ingon, they have eyes, but they cannot see. They have ears, but they cannot hear. Tungod kay itabunan man ang ilang mga dalunggan, itabunan man ang ilang mga mata. Ang atong Ebanghelyo karon, mga igsoon, daw igo na nga atong mapamalandungan ang mensahe sa Ginoo. Ang atong Ginoong Jesucristo migamit og visual aid nga masabtan gayod sa katawhan ni adtong panahona. Ug kay ni adtong panahona ang katawhan nanginabuhi ug nabuhi man sa yuta, gigamit ni Kristo ang sambingay aron pagpasabot kanila sa mensahe sa Dios. Hinumdum ko diha kunoy nagrally ba? Ug nga ang maong pangulo sa nagrally, makusganon kayog, maisugon kayong mingon, kinahanglan ato gayong panalipdan atong yutang na tauhan. Dihay tigulang nga nakadungog niingon siya, atong panalipdan ning yutang batuon, ha? Wala niya masabti ang gipasabot sa maong nangulo sa rally. Sa unang panahon, bililhon kaayo sa katawhan ang yuta ug nahibalo gayod sila unsa ang makatabang sa yuta kanila. Sa atong panahon karon, tungod sa nahimo na kitang industrialized world,
Mao nga ato usab nga mga panahon, ang ato usab oras, matod pa sa usa ka tigulang na nga pari, we are becoming industrialized, time conscious. Ang kalahian kuno sa agricultural time o sa industrial time, ang agricultural time bisan pa og 7:59, 7 o'clock ra gihapon na para sa agricultural time. Apan ang industrial time, 7 o'clock is 7 o'clock on time gayod. Maong ang uban, kung malate, adunay penalty nga ilahang mahiaguman. Nahinomdom ko, didto ko sa usa ka bukid sa Alcantara. Amo ang gitawag og exposure sa mga seminarista. Abisan pag malate og usa ka oras, baliwala lang kana sa mga tao. Mapahiyomon lang gihapon ang mga tao. Kay nagpuyo man sila sa agricultural nga lugar. Apan dinhi sa syudad, diay higayon na late ko og sa ulog sa Santos nga misa 30 minutes. Pagka-December, nakadawat dayon ko og gift, alarm clock. Pagkanindot sa ako ang Christmas gift. Because you are becoming conscious of industrial time. Atong balikon ni atong panahona ang ilang gisunod agricultural time. Ugani tungod kay wala pa may rilo ni atong panahona, subayon lamang ang siga sa adlaw. Banaon lang ang siga sa adlaw. Ang atong Ginoong Hesukristo migamit og sambingay, visual aid, mahitungod sa yuta. Ug nga ang kasagaran natong mga pamalandungan dayon, mao nga we always identify ourselves ngadto dayon sa yuta nga tabunok. Kato gayong yuta nga maanindot. O nga muingon kita kana sila, ang uban, mga yuta na nga batuon, mga yuta nga naay mga tunok, mga yuta nga nigahi. Apan ako, yuta nga tabunok. Adunay nakapamalandong ko sa ako ang nabasa nga usa ka komentaryo. Naalang kaniya, kining mga yuta, klase sa yuta, anaa kanato, tagsa-tagsa kanato. Dili lamang usa ka klase sa yuta, kundili ang tanang klase sa yuta, anaa kanato. Anaay yuta nga gahi sa ato ang kasing-kasing. Adunay yuta nga batuon. Adunay yuta nga daghag tunok. Apan adunay yuta nga tabunok. Fertile and healthy nga yuta. Ug nga ang mga sa karaang panahon o sa panahon ni Kristo, ang paagi sa pagtanom dili sama sa ato ang pamaagi karon. Nga ang mga liso itisok gayod
sa yuta tagsa-tagsa. Apan sa panahon ni Kristo, ang paagi sa pagtanom, isabod lamang ang maong mga liso. Maayo kung ang liso at tumutugpa sa yuta nga tabunok. Apan kung adto siya tugpa sa yuta nga gahi, sa yuta nga batuon, sa yuta nga tunokon, adi gayod siya mudako og mamunga og mga maayong bunga. Kung atong pamalandungon ang ato ang kinabuhi, tagsa-tagsa kanato, adunay kinaiya sama sa yuta nga gahi o panas nga yuta. Gabisan pag-unsaon sa paghulog sa mensahe sa Dios, sa liso, sa pulong sa Dios, dili gayod makasulod. Nahinomdom ko, diha ay retreat ang mga pari. Batanon pa ko ato nga pari, unyang amo ang retreat master, wala pa sa to siya maobispo, si Cardinal Tito Tagle. Maayo kay siyang musulti. Unya, ang amo ang facilitator sa retreat, miingon dayon, mi komentaryo. Kitang tanan naigo sa mensahe sa pulong. At that time, Father Chito Tagle, ningon siya, nangaigo ta, pero ambot kahag nadutlan ba? Oh? Lahi di ay nang maigo, lahi po nang madutlan. Na sa ato pa, wala makasulod sa kasing-kasing. Mahitabo kini kanato mga igsoon, kung ang ato ang gitagaan o gibugaton, gitagaan nato o pagpalambo, ang yuta lamang nga gahi sa ato ang kasing-kasing. Tinuod, aduna usay yuta nga batuon sa ato ang kinabuhi. Adunay mi komentaryo, simbolo sa our feeling level. Ang feeling level, matandog dayon. Apan ang pagkatandog, taphaw kaayo. Maayo lamang kung anaa pa sa kalipay, anaa sa inspirasyon. Dunay muingon, bahala nagway bakasyon, basta may inspirasyon. Apan kung kana, taphaw lamang kaayo, kung moabot ang mga pagsulay, malumos ang maong mensahe sa Dios. Mawad-an dayon og gana. Maong giingon nga, kana kunong managtiayon, sa sinugdanan pa, mura kuno og punay og tukmo. Damtag pipila ka mga tuig, magpunay nagtinukmuray. Bag-o pa lang gani sa kaminyoon, itawag kuno ang gugma og nagbabagang pag-ibig. Apan inig abot na og 60 ng edad, amawad-an nagpag-ibig. Alay kapwa na lang. Samot na, inig abot na og 80 edad. Ang gitawag kuno ni ana, alay lakad. Kung ang ato ang pagsunod kang Kristo, kutob lamang sa pagbati ug ang atong tinguha nga nindot kanunay pagbati, nan adunay mga higayon nga mawad-an kita sa kaanindot. Adunay mga higayon, gitawag ka na og dryness.
kana bang mubati ka og kahawang, mubati ka og kamingaw. Ang pinakamingaw kuno, sumala sa akong nadungog, kanang aduna kay asawa, aduna kay bana, apan gimingaw lang kagihapon. Ingon gutong nagkigstorya kanako, okay lang ka, Monsignor o Padre nga, mingaon kay, wamsag kay asawa. Normal lang na nimo. Pero kung kami mingaon, bisag naa pa ang among asawa, naa pa ang among bana, dili na kana. Matawag na tog normal. Apan sa espirituhanong kinabuhi, anaa gayod ang kasinatian nga kulang gayod. Dili gayod hingpit ang atong kalipay nga atong makabot. Nakatanandog kanako ang usa ka linya nga nag-ingon, we are born broken. We live through binding. The grace of God is the glue. Ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, kung makasinati ikaw kahawang sa kinabuhi, nagpasabot ka na, nga nanginahanglan ka og Dios, nga maoy makatagbaw sa kahawang sa kinabuhi. Ayaw pangita og mga butang sa kalibutan, nga sa imuhang pagtanaw maoy makatagbaw sa imuhang kamingaw ug kalaay. Apan sama sa kung ikaw gimingaw unya aron kuno pagpawala sa kamingaw, muinom ka og daghan nga mga alcoholic drinks. Taphaw lang kaayo ang kalipay. Ug nga you become more in need sa maong alcohol ug daghan sa to mga igsuon gani nga nangahimo ng alcoholic tungod kay nagtuo sila nga ang pag-inom sa alcohol o sa gidili nga mga ilimnon makatagbaw sa kahawang sa kinabuhi. Aduna usay mga yuta sa ato ang kinabuhi nga tunokon. Nagpaila kini sa ato ang mga problema. Kadto kunong mga tao nga kuwang sa kaguol, tawgon manag kuwanggol. So kuwang sa kaguol. Kanang sakto-sakto lang di ay nga kaguol. So ayaw kabalaka, ayaw kahadlok. Kung aduna ka may problema, nagpasabot ka na nga normal ang imuhang kinabuhi. Ayaw dungagi pa ang mga tunok sa imuhang kinabuhi. Diha sa pagpasakit sa uban, diha sa pagpanimalos sa mga nakapasakit kanimo. Matagbaw lamang ang ato ang kahawang ug kamingaw diha kang Kristo. Wala gayoy makatagbaw. Adunay na malandong mahitungod sa mga bahandi, mahitungod sa kwarta. Ningon siya, the more you have, the more you need. Bisan pag aduna kay usa ka sako nga kwarta, manginahanglan gihapon kag laing sako nga kwarta. Apan kun ang Dios mao'y naghari sa ato ang kasing-kasing, mubunga gayod diha og mga maayong bunga ang atong kinabuhi.
Daghan kayong mga sugilanon sa kinabuhi. Diin ang usa ka tawo nagsugod sa kalisod apan tungod sa iyang paninguha uban sa grasya sa Dios. Milambo ug nagmabungahon ang iyang kinabuhi. Doon ako'y nakaila, mipaambit sa iyang kinabuhi, gamay pa siya, namatay na ang iyang amahan. Ug nga naninguha siya nga makaiskwela, nagpabuhi siya. Ug samtang nagpabuhi siya, naninguha siya nga makaiskwela. Ug sa dihang miabot na siya sa college, nag-working student siya. Nagsakripisyo siya. Tungod kay buot niyang makabuot ang iyahang gipangandoy nga makahuman sa pag-eskwela. Ug tuod man nakahuman siya eskwela ug nakatrabaho, ang iyahang nadawat na sweldo iya gayong gitipigan, dili gayod niya usikan, nga alang kaniya ang mag-usik-usik sa maong kita, usa ka disgrasya na sa kinabuhi. Iya gayong gipaningkamutan nga magamit ang iyahang tininguhaan sa maayong paagi. Naminyo siya, unya nakapaiskwela siya sa iyahang mga anak. Ug na profesional ang iyahang mga anak. Nakapaiskwela siya mga anak na nangahimong doktor. Ug siya nga idaran na sa iyahang kinabuhi, naghandom siya uban sa kalipay. Kay moabot gayod ang atong panahon sa atong katigulangon ug kadtong mga nagmalambuon sa kinabuhi, magpuyo nga malinaon, magpuyo nga malipayon uban sa grasya sa Dios. Kay moabot sa atong panahon, giingon sa psychology o time for integration. Kana bang magbalik tanaw ka sa imong kinabuhi ug nga nagmalipayon ka? Ang uban nga wala mapalambo ang kinabuhi, magmahay sa ilahang kinabuhi, magulanon nganong nagpasagad ako niadtong batan-on pa ako. Mga igsoon, ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo mao ang pag-ila nga matag usa kanato anaay yuta nga tabunok. Adunay yuta diin ang mga pulong sa Dios moturok ug mulambo, mamunga og mga maayong bunga. Pangitaa ka na diha sa imong kasing-kasing. Ang Dios nahigugma kanato. Ug ang gugma sa Dios walay utlanan. Ang gugma sa Dios walay gipili. Ang maong mensahe sa atong ebanghelyo karon mga igsoon nagpadayag the unconditional love of God. Matag usa kanato. Adunay giingon, there is a basic goodness in every one of us. Gamita, palambua, ang maong gasa sa Dios, ang maayong yuta sa imong kinabuhi. Pinaagi niini mga igsoon, atong masunod ang tinguha ni Kristo, nga unta kita magmalambuon diha sa atong kinabuhi. Ang salmo, adunay salmo nga nagkanayon, sama siya
sa kahoy nga nagatubo kilid sa nagdagayday nga tubig. Mamunga siya og malambuon, mamunga og mga maayong bunga. Mga igsoon, kung kini nahitabo sa mga katawhan nga nisanong sa tawag sa Dios, mahitabo usab sa tagsa-tagsa kanato. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga taog alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa anak, dungan sa Amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mudangop kita karon ngadto sa Ginoo, dala ang atong mga pag-ampo. Pangayoon nato ngang iyang tingog, magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Muingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among pangapag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa paggiya sa Espiritu Santo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong malingkawas sa mga kabus, gikan sa kawadon, ug magwagtang sa tanang paagi sa injustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo o naninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan, alang sa tingog sa kalinaw, ug ang ilang mga kasing-kasing, alang sa makanunayong presensya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug mga huyang, ilabi na sila nga himalatyo. Mahupay tungod sa ilang kasayuran sa nahingapin nga gugma ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo.
nga ang mga nangamatay matuo, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunay, dito sa langit nung gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dios among amahan, ikaw ang among kalig-on o panalipod. Abliha ang among mga kasing-kasing alang sa imong grasya, sa ingon kanunay namong masayran ug buhaton ang imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon. Aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, og himuwa nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo, diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao, gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay,
Ginoo aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Peace. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eucharistia, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo.
maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma ug makigambit sila niini sa uban ug ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Kini among gipangayo sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo.